Ang cloud yan. Mabot na cloud. Ay, mabot na cloud. Bakit siya? Oh. Grabe oh, bukid oh. Bukid. Bukid, bukid. Uy! Tama na. Dito yun akong vlog. Tinis kayo. Ay! Jom. Simula na. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Paano? Nawala akong energy. Ah, nawala mo dito? Nawa mo na. Hindi ko kinagang. Eh. Nawala mo naman ikan. Hoy! Ah! Nawa mo ng energy. Walang energy diha. Paano? Tao dito pa na? Kita ba day? Ha? Mbot mo na stapan mo sa siguro day kwante. Ada ka na ibako. Nah. Mabadang butaron. Tutok ka pa, baby? Ano na, mama? Oh, menawag ta ko turon. Agi to. Ah. Grabe oh. Bukid na bukid gid guys. Bukid na bukid. Sit-off na ko. Lagi mo motor dali nagagi. Nagagi mo motor dali? Oh, isa raw ito. Uy, agra pa. Ay, gara po rin agian daw. Asa may nang ibat rin? Ay. Imburnal day. Pati niya. Go. Ay, kas drainage. Ha? Kanal. Pa sa village? Ta. Pa. Ay. Lagi. Wala may tao dato mo magwalay tao. Kano? Nah. Oh? Pwede sa mabot mo. Doon, kain na pa no? Pa? Hindi pa, sarap. Ano gana? Ay, ano to? Nindo sa steam pa probiyag eh. Ha? Ano tigawad pa na? Sarap gana. Dero mo. Down.
Humok na di ma. Humok na di ma kuan gyapon. Humok mabardawon gyapon ni mga kabisdak. Ay, okay, mahugula. Oh, slide. Kenapa? Masuk. Uy, mau. Pwede na taman. Na? Oh, dia taman. Dah, aku selain